DYRB 540. Ang radyo ng Pilipino. Kini ang tingog sa kamatuoran. Kaya bagay-balo sa kamatuoran, maghahatag kanimo og kagawasan. Be it unto me according to your word, Nag-antos ka ba sa grabeng sakit? according to your Nabilanggo ka ba sa drugas o mga bisyo? I can stand Gusto ka bang maluwas ang iyong kalag sa nagdilaab na kalayo sa impyerno? on thy heart. Si Kristo Jesus, anda mo pahigawas kanimo. Uban sa imong hugot na pagsalig. Kanunaya sa pagpaminaw. Kining tulumanon. Jesus Christ, Salvation Healing Ministry. Praise God. Sa ngalan sa atong Ginoong Kristo, maayong buntag Sugbo, maayong buntag Luzon, Visayas ug Mindanao, maayong buntag usab sa atong mga kaigsuonan higala, mga minahal namong katawhan sa Dios, mga suki namong tigpaminawan, bisan asa kamo kurong dapita, ang atong Ginoong Kristo magapanalangin kaninyo. Mga kaigsuonan, mga kagalaan, ani ano sab kita nining atong tulumanon ang kamatuoran sa Biblia. Kay dinining maong kamatuoran atong gikaptagan ang atong kaluwasan. Kaluwasan nga dili nato kabayran og salapi. Kaluwasan magadala kanato ngadto sa gingarian sa langit. Mga kaigsunan sa ngalan sa atong buhi, gamanan nga Dios nga atong Ginoong Kristo, kini ang inyong ubos nga alagad Roger Canapi, uban sa akong kapikas Betty Canapi, magakauban usab kaninyo sulod sa usa ka tagpan. Gikan sa itong naimutangan sa Houston, Texas, adlaw nga Sabado, alas 7 sa gabi o adlaw nga Domingo, alas 8 sa buntag, dinha sa Pilipinas. Kumusta og maayong buntag kaninyong tanan? Mga kaigsunan, sa dili pa kitang padayon nining atong tulumanon, mag-ampo na kita. Amahan na mo nga nakakasalan. Nag-ampo kami alang nining imong mga katawhan sa naglain-lain nga dapit sa tibuok kalibutan. Diin makaabot ang namong mga tingog o sa pagtuo may usa o duha ka namo mangayo bisan unsang butang nga sa imong ngalan. Imo kining ihatag kanamo. Kung may duha o tulo ka namo mga katigom sa imong ngalan Ginoo, aniya ka uban kanamo sumala sa imong mga pulong sa Biblia sa Mateo kapitulo 18 bersikulo 19 ug 20. Ug niini among gipangayo kanimo amahan ang dugang kaalam kay balo panabot may tungod sa imong mga pulong ug alang niya wala pa magpakadungog imo untang ablihan ang espirituhanong dulunggan ug nga makadungog sa maayong balita uban ang ilang espirituhanong panabot ug nga amo pang masabot pa og dugang kining dugay ng tinaguan nga kamatuoran ang kaluwasan nga imong gihatag ingon nga gasa sa tibuok kalibutan. Ug nga masayod pagayod kami sa kadako sa imong gahom nga niya kanamong nagtuo kanimo. Busa amahan magauban ka kanamo samtang magapadayon kami sa maong buluton dihugi kami tanan labi na sa kong kapikas ug magadala sa imong mga pulong ug ang gahom sa imong espiritu magapamuhat sa among taliwala ug magpadayag sa imong gamanang mga buhat amahan sa ngalan ni Jesus ug ang tanan dungog himaya salamat. Pagday gahom kanimo lamang Diyos Ama, Anak ug Espiritu Santo. Amen. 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 Hallelujah. Praise the name of the Lord Jesus Christ. Usbon ko maayong buntag, adlaw nga Domingo, among mga pag-ampo ug mga pangumusta ug mga panginaot nga naa kamo sa maayong kahimtang. Ug ang kalinaw sa Dios maanaa kaninyo. Ug alang sa atong mga kaigsunan sa Christian Full Gospel Center, ang Diyos magapauswag kaninyo o sa tibuok kapamilya sa DYRB uban sa tanan nga namati kanato karon. Mga kaigsunan, akong hihatag ang panahon ngadto sa akong kapikas Betty Canapi. Praise the name of the Lord Jesus Christ. Amen. Salamat sa Dios. Salamat partner. Dalaygo ng Dios walay katapusan. Salamat sa Ginoo sa iyang panahon nga giandam kanato ning adlaw. Salamatan nato ang Dios kay maayo gayud ang Ginoo. Hallelujah. Maayong adlaw nga Domingo sa tanan. Dalaygo ng Dios sa tibuok kalibutan nga nag-andam kanato samtang kita
nangatulog pa ang uban nga nagkamata na. Salamat sa kabuntagon nga din giatagan mo sa maayong panglawas nga tanan. Amen. Salamat sa kaayo sa Dios nga di ginato mamayran og salapi. Nga bisan pang magkinaunsa siya ang Dios nga nagatiman sa tanan niyang mga katawhan. Hallelujah. Maayong amo mapag-ampo dinhi sa atong mga nahimutangan nga kamong tanan ana sa maayong kahimtang. Himsog ang inyong mga panglawas o himsog usab ang atong mga espiritu. Amen. Praise God. Ang among mga pagpanghinaot dili gayud usa lamang kaadlaw kundi sa tanang panahon nga nag-ampo kita alang sa tanang katawhan sa kalibutan. Amen. Praise God. Kaya ang Dios buot nga ang tanan mag-ampo kita alang sa tanang tao nga niya sa kalibutan. Yes. Busa ato kanang pahimuslan nga kasuguan sa Ginoo. Amen. Nahisulat ka na sa libro sa 1 Timoteo kapitulo 2, haleluya, versikulo 1. Busa ato kanang hunahunahon kanunay nga ang tanang nga tao nining kalibutan nga gikinahanglan gayud nato nga iampo tungod kay ang Dios may nagasugo niini kanato. Amen. Amen. Kay mangno kini sa matag usa kanato dili lang pahimangno sa unang panahon alang ni Timoteo kundi alang kini sa tanan nga mga sulugoon sa Dios. Amen. Yes, Lord. So sa di pa kita maadto sa unahan ng ako mga paghangyo kaninyong tanan sa inyong pag-share nining atong live broadcast sa radyo sa DYRB. Ayun gihikaw ang inyong panahon aron kamo makabahin usab ngadto sa uban. Ug ang Dios nga nasayod sa imong gibuhat siyang maghatag kanimo og ganti. Amen. Amen. Dili gayon mo labay kawang ang atong paghago tungod ang Dios nasayod unsaon kita niya sa pagpanalangin. Praise the Lord. Dalaygon ang Dios walay katapusan mo sa dili kita magpanuko sa pagbahin sa uban. Kay kun unsay naa kanato ato sang ipaambit ngadto sa uban sa ngalan sa atong Ginoong Hesukristo. Yes, Lord. O sa andam na ba usab ang inyong mga Biblia, magsaw na sab kita nining pagkaon nga dili madunoton. Pagkaon kini nga makaayo sa atong lawas kalag espiritu o sa tanang aspito sa atong kinabuhi kun ato kining ikinabuhi. Amen. Praise God. Busa ang inyong pagpangandam sa inyong mga basahon, sa inyong mga bulpin, sa inyong mga journal, lapis, papel o notebook samtang kita magsaw nining pagkaon nga dili madunoton o di kamo makaabli dayon sa inyong mga basahon, pwede ra na ninyong isulat sa inyong mga notebook o sa inyong journal. Sa panahon sa inyong pagpamalandong pwede ninyo kining tun-an pagbalik. Ug sa kung pinasahi ang inyong madungog nining orasa, mas labaw pang pinasahi ang inyong madungog sa panahon nga kamo makigistorya sa Ginoo. Yes, Lord. Tungod kay ang Dios makadungog ug siya makigsulti sa iyang mga katawhan nga nangita kaniya. Hallelujah. Amen. Praise God. Busa nining adlaw atong pagasawan ang iyang mabulawanong mga pulo nga diin ato kining giatagan og pagtagan og gikutlo nato kini sa libro ni Timoteo. 1 Timoteo kapitulo 4. Praise the Lord. Yes. Mansari pa kita moadto sa unahan ato sang dadon sa pag-ampo ang iyang mga pulong. Praise the Lord. Thank you, Jesus. Amahan, nagpasalamat kami sa ngalan sa imong bugtong anak, kamang Ginoong Hesus. Nining imong panahon nga gihatag kanamo. Sa panahon, O Dios, nga gihatagan mo kami sa maayong panglawas. Kusog kabaspog dugang labi na sa among mga maayong panghuna-huna. Pasalamatan ka namo, O Dios, sa imong kaayo ka namo. Hindi hogi kaming tanan, ilabi na sa imong ubos nga lagad mga dumala sa imong mga pulong. Gamita lang kung imong bakanting panudlanan ng imong tigpamaba. Yes, Na ikaw, Diyos, ang madungog sa kasing-kasing sa imong mga kaanakan, sa imong mga katawan, sa imong mga pinili, o diniugan nining orasa. Amen. Yes. Na ila Ginoo madungog ang imong tingog, makigsulti kanila. Kanamong tanan, O Diyos, na nagpatalingog nining imong tulumanon ang kamatuoran sa Biblia. Amen. Dalaygon ka, O Diyos, sa pagbubo ka namo sa imong gahom, sa imong espiritu, nga magpuno ka namo, nga magpadayag sa imong gamahan ng mga buhat, ingon nga itisok mo kini sa kinaladman sa among mga kasing-kasing ug diya sa among mga limpatakan nga di kami mahikalimot nini.
Amen. Inunuha mo kining ikinabuhi nga makahatag kinig maayong pagtulunan kanamo ingon magamit alang sa imong kaymayan ug kadungganan sa among pangadlaw-adlaw nga kinabuhi. Nga ikaw Dios ang may padayag ug dili kami ikaw maitaas ug kami maipaubos sa ngalan ni Jesus nga among Ginoo. Ug dalaygong ka o Dios sa lay katapusan. Amen ug amen ug amen. Praise the Lord. Nalaygon ang Diyos sa katapusan, busa mo batik kita sa tibuok kalibutan, partner. Samtang mo ingon kami, maayong gabi din sa among nahimutangan sa Amerika. Amen. Sa tibuok Amerika, maayong gabi inaw, maayong kabuntagon sa tibuok Asia, uban sa tibuok Europa, o sa tibuok Middle East. Labi na sa nasod nga pinili sa Dios nga maong Israel. Nga atong dadon sa pag-ampo ang Israel nga unta magmalinaw ng Jerusalem. Bantayan yan tibuok parel sa Israel o ang tanang ganghaan, bantayan niya kini. Ingon nga magmalinaw ng Jerusalem ug magmauswagon ang naigugma ngadto kaniya. Dalaygon ang Dios sulay katapusan sa ngalan ni Jesus. Dalaygon ka Ginoo sulay katapusan. Hallelujah. Sa tanang nga mga OFWs, residents ug mga immigrants, mga kaparintihan, mga kaigalaan, mga kasilinganan, mga kaanakan, kaumagaran, kaapuhan, ginikanan nga tanan. Sa tanang mga kabataan, bata, hamtong tigulang, babay ug lalaki. Nining adlaw magsaw kita, nining atong tulumaan, nining atong pulong atong pag-aambitan. Hallelujah. Ang maayong sulugoon ni Kristo Jesus. Hallelujah. Praise God. Salamat sa Dios. Dalaygon gayud ang Dios sa walay katapusan. Ato kining gikutlo sa libro sa 1 Timoteo kapitulo 4 bersikulo 6. Mubasa kita ngadto sa 16. Dinato kining basahon sa ato ang mga in-English nga version usa nagaingon siya da, if you give this instruction to the believers, you will be a good servant of Christ Jesus. As you feed yourself spiritually on the words of faith and of the true teaching which you have followed, but keep away from those godless legends which are not worth telling. Keep yourself in training for a godly life. Number 8, ningon siya, versikulo 8, nagayon, physical exercise has some value, but spiritual exercise is valuable in every way because it promises life both for the present and for the future. Amen. This is a true thing to be completely accepted and believed. We struggle and work hard because we have placed our hope in the living God, who is the Savior of all and especially of those who believe. Amen. Versikulo 11, nagaingon, give them these instructions and these teachings. Do not let anyone talk down on you because you are young, but be an example for the believers in your speech, your conduct, your love, faith, and purity. Until I come, give your time and effort to the public reading of the scriptures and to preaching and teaching. Do not neglect the spiritual gift that is in you, which was given to you when the prophet spoke and the elders laid their hands on you. Practice these teachings and devote yourselves to them in order that your progress may be seen by all. This is nagaingon, watch yourself and watch your teachings. Keep on doing these things because if you do, you will save both yourself and those who hear you. Laygon ang Diyos sa katapusan, panalanginan sa Diyos, ang pagbasa sa iyang mapulong. God bless the reading of His Word. Amen. Atong makita din mga kanakan sa Diyos, mga kaisunan, mga kaigalaan, mga minahal natong mga tigpaminawan. Kanimo nga bago pa lamang namati ning atong tulunganon ang kamatuoran sa Biblia. Sa tanan natong mga kaparintihan, mga kaigalaan, mga silingan, sa tanan-tanan, nga walay bisan kinsa Ginoo nga nagpakadungog niining maong tulumanon nining orasa nga dili kita magbansay sa atong kaugalingon nining pagpanambag
diri ni Apostol Pablo ngadto ni Timoteo. Amen. Praise God. Sinulat kini ni Apostol Pablo ngadto ni Timoteo. Iya kining gisulat aron diya sa iyang pagpanudlo mahimong maayong alagad ni Kristo pinaagi sa pagbansay sa kaugalingon sa Dios nun nga kinabuhi. Amen. Praise God. Ug diin gipadayag niya diri ang pagbansay sa espirituhanon mas bililhon kaysa pisikal. Nga nagdala og saad karon og sa umaabot gipasiugda ang pagkamatinumanon sa pagtudlo maayong panag-ingnan o pagkamakanunayon sa paggamit sa gasa sa Dios. So atong makita nga diin gipasubot niya diri sa atong igsoon nga si Timoteo ang giingon ni Apostol Pablo nga kung ikaw magpahinumdum nining mga butanga sa mga igsoon, ikaw mahimong maayong alagad ni Kristo Jesus. Amen. Amen. Praise God. Ang maayong alagad nagtuon og nagasunod sa tinuod nga pulong sa pagtuo. Mao kini ang buot ipasabot ni Apostol Pablo ngadto ni Timoteo. Diin pakaunon niya sa pagtulunan nga tinuod. Sa insakto nga pagtulunan ang mga katawan sa Dios nga ilang ikaymama at ubin ang mga katawan sa Dios nga diin ilang hatagan niining mga pulunga. Amen. Praise God. Apan isalikway matud pa niya isalikway ang dili Dios non ug binuang ang mga sugilanon. Mansaya ang imong kaugalingon sa pagka-Dios non matud pa ni Apostol Pablo ngadto ni Timoteo. Kaya ang pagbansay sa lawas may diyutay ang kapuslanan apan ang pagka-Dios non mapuslanon sa tanang butang. Amen. Ug ingon nga kini may saad sa kinabuhi karon ug sa umaabot. So giging nagitudloan niya si Timoteo nga labaw pa sa pisikal ang ehersisyo ang pagbansay sa espirituhanong kinabuhi. Amen. Kung aduna kitay pagbansay o pag-exercise sa atong pisikal, mas maayo pa ang atong pagbansay sa espirituhanong nga kinabuhi. Kaya ang maong espirituhanong nga kinabuhi sama sa giingon diri ni Apostol Pablo ni Timoteo nga adunay saad nga kinabuhi sa kinabuhi karon ug sa umaabot. Sa ato pa yatagan niya gibug-aton mas may gibug-aton ang espirituhanon nga pagkinabuhi kaysa physical nga exercise, no? Amen. So ato makita mga kanakan sa Dios, mga kaigsunan, mga kaigalan, mga minahal natong mga tigpaminawan nga naghatag kini kanato usab sa pag-ingnon ta og kaalam aron ato usab kining hatagan og kapanag-ingnan. Kaya ang pagbansay sa lawas may diyutay rang kapuslanan sama sa giitudlo ni Apostol Pablo ngadto ni Timoteo. So gikinahanglan usab kini natong buhaton tungod kay ang pagkinabuhi ang pagka-Dios nun mapuslanon kini sa tanan nga butang. Ingon nga diha nato makita o diha nato mahibaw-an, diha nato matun-an nga ang saad sa kinabuhi karon ug sa umaabot. Amen. Amen. So nagbutang kini kasaligan kini nga pulong angay natong dawaton sa hingpit. Yes, Lord. Mao kini ang nagbutang sa paglaom sa buhi nga Dios sa tagsa-tagsa nato ka kinabuhi sa mga gitudlo niya kini kang Timoteo. Ang pagserbisyo gibase sa pagsalig sa Dios nga manluluwas dili sa kaugalingon nga kusog. Amen. Busa nini bisan bata pa si Timoteo, gisultian siya ni Apostol Pablo nga alagad kinahanglan magpakita og maayong panag-ingnan sa sinultian. Dili lamang sa sinultian, diha pud siyang panggawi. Og dili lang sa panggawi, sa gugma, uban sa pagtuog kaputli, no? So ato kining kakuhaan usad og kapanag-ingnan alang sa matag usa kanato. Anuan? Tungod kay ang pagsuon niini dili kini layo sa ato asab nga pagkinabuhi nining panahon na.
Kinahanglan ato sang buhaton kung unsay gitudlo ni Apostol Pablo ngadto ni Timoteo. Amen. Nangatod pa niya, ayaw itugot nga tamayon ka tungod sa imong pagkabatanon. Himo hinuon ang imong kaugalingon nga panag-ingnan sa mga magtotoo, minaagi sa imong pagpanulti, sa batasan, sa gugma, sa pagtuog sa kaputli. Which is, kinahanglan usab kini nato karon, walay bata hamtong tigulang, babae ug lalaki, kinahanglan ato kining hatagan o pagtagad. Nganuman, kay kung gitudlo niya kini kan Timoteo, ingon nga batan-on pa si Timoteo, aron dili siya mahimong kapandulan, no? Kani bang kasawayan? Kung kasawayan ta, di ba, kapandulan naman ta ana, di ba? So kinahanglan na agayod kining pagpanudlo ni Apostol Pablo, bisan pa man kanato nga hamtong na. Nganuman, kay kung alagad kita o kung maayo kita ang mga salagon o anang alagad kita o alagad kita sa Dios sa ato pa sa ngalan ni Kristo Jesus, kinahanglan buhaton ta usab kining mga butanga. Amen. Yes, Lord. O gitudlo sad ni Apostol Pablo ngadto ni Timoteo ang paghugi sa pagbasa sa kasulatan at ubangan sa kadaghanan. Ingon man sa pagwali o sa pagpanudlo hangtod nga muanha ako diha, matud pa ni Apostol Pablo Amen. ni Timoteo. Hangtod nga moabot siya, tinguhaon gayud ni Timoteo ang pagbasa sa kasulatan ug pagtambag ug ang mga pagpanudlo, no? Amen. Sa samang higayon, sa iyang pagpanudlo, gikinahanglan usab sa atong kinabuhi na akitay makutlo nining maayong pagtulunan. Ug mao kini atong gamiton sa espirituhan nga gasa nga diin sa mausab ni Apostol Pablo nga giingnan si Timoteo. Gamita ang espirituhanong gasa na dawat mo sa diyang nanulti ang mga propeta samtang nagpandong kanimo sa ilang kamot ug ang mga kadagkuan sa iglesia. Amen. Praise God. Ito pa kini maong pagpanudlo ni Apostol Pablo ngadto ni Timoteo. Dili lamang kini sa usa ka higayon nga buhaton alang ni anang nagtaingnon ta nangalagad sa Ginoo, kundi ang tanan nga nangalagad kaniya. Dili maayo nga si Timoteo ray ato ang tan-awon nga siya may mo trabaho. Kay kinsa pa may kapanag-ingnan karong panahon na nga wala naman sila Timoteo, no? Amen. So mahimong sa atong mga kinabuhi, kung anaa kita kang Kristo, ingon nga kita mga alagad sa Dios, mga sulugon kita ni Kristo Jesus, kinahanglan mausab kini ang atong ikinabuhi. Wala kini malayo sa sulat ni Apostol Pablo ngadto ni Timoteo, aron mahilayo kini sa atong mga kinabuhi karon nga dili nato kini mahimo. Kay kining mga butanga, kung matinud-anon gayud kita nga naa kita kang Kristo Jesus, kinahanglan ato kining buhaton ug makita sa uban ang atong mga pag-uswag. Sama sa giingon diri sa bersikulo 15 ni Apostol Pablo ngadto ni Timoteo. Ug buhata kini mga butanga nga matinud-anon gayud aron makita sa tanan ang imong pag-uswag. Amen. Amen. Praise God. Hallelujah. Bantayan ang imong kaugalingon, ingon man ang imong pagpanudlo. Sa ato pa na ay pagbantay gayud, no? Dili kay moingon kita nga alagad na kita ni Kristo Jesus, dili na kita magbantay, wala na kita'y bantayan pa niini, no? Na kita'y bantayanan niining tanan sama sa iyang pagpasidaan ni Timoteo ni Apostol Pablo. No, bantayan ang imong kaugalingon, ingon man ang imong pagpanudlo, buhata kini kanunay sa ato pa constant, no? Kanunay, pirmi, no? Kay niining pagiha maluwas mong imong kaugalingon ug ang mamati kanimo. Amen. Praise God. Praise the Lord. So nining mga pagtulunan nga atong gibasa nining orasa, kinahanglan nga bisan pagsikin sa kanato nga nangalagad sa atong buhi nga Dios sa ngalan ni Kristo Jesus, kinahanglan mo pakaon kita sa maayo nga pagtulunan sa atong isig katao.
Kung tinuod man nga kita nang alagad sa buhi nga Dios, kinahanglan ang atong ipakaon ang gikan gayud sa Biblia. Nagbansay kini sa ikaduha, nagbansay kini sa kaugalingon sa pagka-Diyos nun, ang pulong sa Dios. Nga ato usab giadlaw-adlaw pagtuon sama kung nagbansay kita sa atong pisikal nga pag-exercise, bansayon usab nato nga atong espirituhanon nga pagkinabuhi. Nganuman, kay diya nato makita o diya nato aninaw ang saad sa kinabuhi karon ug sa umaabot. Ang ikatulo, nagbutang kini sa paglaom sa buhi nga Dios. Ang pagserbisyo gibase sa pagsalig sa Dios nga manluluwas dili sa atong kaugalingon nga kusog. Sama gigitudo ni Apostol Pablo ngadto ni Timoteo. Ang ikaupat, kinahanglan nga bisan bata pa, bisan pamanggani kung naanak ka sa insakto nga pangidaron, no? Doon na ba may mga lapsis baya sa tao? Walay tao kanato nga perpekto, busa kinahanglan usab kitang magmabinantayon. Kita makinahanglan makita nga ehemplo sa kinabuhi ang matag usang alagad sa Dios. Ang alagad ni Kristo Jesus kinahanglan magpakita sa maayong panag-ingnan sa sinultihan, sa panggawi, gugma, pagtuo kaputli. So kinahanglan mo na nga buhaton tungod kay mao kini ang pagmando sa ato ang inunta Biblia. Sama gipanudlo kini ni Apostol Pablo ngadto ni Timoteo. Amen. Sa ikalima ato makita nga nag-atiman sa gaso sa matuod nga pagtulunan, kinahanglan dili pasagdan ang espirituhanong gasa ug padayon sa pagtuon gayud sa kasulatan adlaw gabi ing tanan. Kay sabi ni Ana, ang pagbantay sa kaugalingong kinabuhi ug pagtulunan magdala sa kaluwasan, magdala og kaluwasan. Amen. Kay kung naluwas kita, dili pinaagi sa atong buhat, naluwas kita pinaagi sa grasya sa Dios, kinahanglan buhaton sa nato kung unsa ang mga pagtulunan nga gihatag kanato diri sa Biblia. Amen. Amen. So makita nato nga na kitay makatunan nining mga pagtulunan nga gipadayag ni Apostol Pablo ngadto ni Timoteo. Kinahanglan number 1 nga atong tagaan og pagtagad ang pagka Dios nun labaw sa tanan, ang espirituhanong pagbansay. Nagiingon niya sa libro sa 1 Timoteo nga atong gibasa bersikulo 8, 4:8. Ang espirituhanong pagbansay mas importante kaysa pisikal. Amen. So kinahanglan kung naana kita kita mga tinuod o maayong mga alagad sa Dios, alagad ni Kristo Jesus, kinahanglan na ay aksyon. Ug ang pagtulunan kinahanglan magkapareha diri sa atong pagtulunan nga atong gibasa sa adlaw ug gabi. Dili igo ang maayong pagtulunan kung dili maayo ang kinabuhi. So kinahanglan magbase usab kita niini. Kung wala kita maluwas pinaagi sa atong buhat, naluwas kita sa grasya sa Dios, sa ato pa sa katapusan nga mga adlaw, dili ba? Ang tanan pagahukman man, ang tao mamatay sa makausaw pagkahuman ni ana, unsa dayon ang mosunod ni ana, ang paghukom, di ba? Sa ato pa, kining maayong pamatasan, wala kini malayo sa pagpanudlo kanato sa Biblia. Kinahanglan kung unsay gisulti ni Apostol Pablo, masunod usab kini sa tanan nga magtotoo. Amen. Ang magtotoo naagayoy pagkamakanunayon sa maayong buhat. Ingon man, kung ang imong gisunod ang pagtulunan nga imong gibasa sa matag karunugon niya, makaluwas kanimo og sa tanan nga namati kanimo. Kung ikaw nagapanudlo, binahanglan na akay perseverance, kanunay ka nga ingon ta nagpadayon ka sa pagbuhat sa maayong buhat, ingon man sa pagtulunan nga diin gihatag kanimo sa Biblia. Amen. Walay masukwahi sa Biblia, kinahanglan sundon ang Biblia kay ang Biblia mao kini ang blueprint, mao kini ang GPS sa tanan nga tawo ning kalibutan na. Mo ni tinuod nga GPS, kung naatay GPS kung mag-drive,
kining atong Biblia mao kini ang GPS sa atong pagkinabuhi ingon nga mga alagad ni Kristo Jesus. Amen. Praise God. Kung kining mga tugon imong ipahinumdom sa imong igsoon o ikaw mahimong maayong ministro ni Kristo Jesus. Nganuman binuhi ka man sa pulong sa pagtuog sa maayong ingnon ta pagtulunan nga imong gisunod o imong ginasunod. Amen. Amen. Yes, Lord Jesus. So naakay pagsunod niini sa ato pa maayo gyud ka nga ministro. Maayo ka nga alagad ni Kristo Jesus. Maayo ka nga sulugoon ni Kristo Jesus. Amen. Kay ang atong kuhaan sa pisikal nga pagbansay, manindot ang atong panglawas, mahimsog pakitag dugang, mausab ni ang pagka-Diyos nun. Ang espirituhanong pagbansay. Kay samtang kita nagbansay sa atong espirituhanon nga pagkinabuhi, mapuslanon kini sa tanang butang. Nganuman, kay nagdala kini sa atong kinabuhi karon og sa umaabot. Amen. Praise God. Dili nato itugot nga talamayon ang atong mga pagkatao. Kay bisan pagningon si Apostol Pablo ngadto ni Timoteo, ayaw tuguti nga, sa gingon niya di sa versikulo 12, siya ayaw tuguti, yun siya diri, asaning 12, ayaw itugot nga tamayon ka tungod sa imong pagkabatanon, no? O kung kita naana sa hamtong, ayaw itugot nga talamayon ka sa imong pagkahamtong. O sa imong pagkatigulang, ano man. Kinahanglan ipakita nimong maayo kang panag-ingnan sa mga magtotoo. Sa pulong, sa panggawi, sa gugma, sa pagtuog kaputli. Unang imong pagpamulong bati sa ato paon sa may kasulti kanimo sa imuhang sa tao nga magkadungog kanimo, no? Nga nasayod siya nga ikaw alagad sa Dios, nasayod siya nga alagad o sulugoon ka sa Dios. Alagad ka, nagsimba ka, nangalagad ka, nagwali ka sa maayong balita. Kinahanglan ipakita niyo ang maayo, ang imong mapinulungan nga maayo. Nga diin, bisan pa sa imong panggawi, kinahanglan imo ka na ipakita nga maayo ka o gawi. Amen. Ang imong batasan, ang imong kinaiya, no? Kinahanglan na akay gugma, sa bisan dili angayan higugmaon. Dili pilion lang nimo ang imuhang ayuhon, pilion lang nimo ang imong tingnan, pilion lang nimo imong istoryahon, pilion lang nimo imong lamanohon, pilion lang nimo ang imong kitaon, no? Kinahanglan niining gugma nga giingon sa Dios, kinahanglan ang atong gugma sama sa gugma ni Kristo Jesus. Amen. Amen. Di man tinuod kita makatupong kaniya. Apan gikinahanglan mahisama kita kaniya. Amen. Mahisama ang atong pamatasan kaniya. Nga mahiantigo kita mahigugma bisan dili angayan higugmaon. Uban sa pagtuo, kinahanglan ang imong pagtuo direkta. Wala kay pagtuo sa lain nga mga pagtulunan nga hiwi, kundi na kay pagtuo sa Dios. Bisan mawala nimo makita, kinahanglan imong tuhuan nga naagyod, no? Samtang ang imong pagtuo nga dili matarog tungod kay ni ana, uban sa nagpamati kanimo dili pud sila matarog. Amen. Amen. Samang moingon ka nga giayo na ka sa Ginoo, nyang imong pagtuo nagduha-duha ka ambot o giayo bagyud ka pero atong tuan nga giayo na ka. Dili ingon ni ana ang pagtuo. Ang pagtuo nagaingon gayud bubarog jud ka nga ikaw nagatuo sa gahom sa Dios nga nag-ayo sa imo ang giingnan nga maayo na ka. Amen. Amen. Kung kinsa may imong gisultian nga maayo na ka, kinahanglan barugan nimo ang imong pagtuo. Kay diha sa pagtuo mao kanay naghatag kanato og inunta kamatuoran, no? Amen. Kay ang pulong sa Dios ug ang pag-ampo maoy nagpabalaan ni ana. Nganuman once nga nag-ampo ka, once nga nagtukaw, nag-ampo ka sa usa ka tawo nga din maing ka naayo na ka, kinahanglan ang imong pag-ampo ug ang maoy nga imong gipamulong mao kanay nakapabalaan. Kay nakapabalaan man kini sa imuhang gisultinan matuman kana nganuman
Kay ang pulong sa Dios dili mo balik nga kawang. Amen. Sa diyang imong gibuhian ang pulong ngadto sa imong isigkataw, dili ka na mubalik niya nga kawang, kundi tumanon ka na niya tungod kay nagtuo ka. Amen. Ug niini atong makita nga gikinahanglan sa atong kaugalingon magbantay kita. Ug ang pagtulunan nga atong gipadayag sa uban. Kinahanglan mapadayonon kita sa pagbuhat niini. Kay diya sa atong pagbuhat, maluwas nato ang atong kaugalingon ug kadtong mga namati kanato. Amen. Usahay sa atong paglakaw nining kinabuhia, dili ang tanan makadungog sa imong gisulti. Apan, kung siya pinili sa Dios, walay dili niya mabati tungod kay pinili siya sa Dios. Amen. Ug niana, tungod kay pinili man siya sa Dios, makita niya ang kahayag nga naa kanimo nga nagasulti sa insakto nga pagtulunan ug madawat niya ang kaluwasan. Amen. Amen. Mo nang ningon siya dinhi bantayi ang imong kaugalingon ug ang pagtulunan. Padayon nini kay sa pagbuhat ni ana maluwas mo ang imong kaugalingon ug katong naminaw kanimo nagapaminaw kanimo, dili ba? Amen. Mo na imong iyang giingon sa bersikulo 16. Bantayi ang imong kaugalingon, ingon man ang imong pagpanudlo. Buhata kini kanunay kay nining pagiya maluwas mo ang imong kaugalingon ug ang namati kanimo. Watch yourself and watch your teaching. Keep on doing these things because if you do, you will save both yourself and those who hear you. Amen. Praise God. So klaro kayong pagpasidaan din ni Apostol Pablo ngadto ni Timoteo. Kanatong tanan nga nagpamati sa maayong balita. Nga nangalagad kita, usulugoon kita ni Kristo Jesus, gikinahanglan buhaton nato unsay gisulti sa Biblia nga diin mao ang atong gisunod sa atong adlaw-adlaw nga pagkinabuhi. Kay diya sa atong pagsunod sa maayong balita, ato sa maangkon unsay saad sa Dios. Amen. Amen. Dili nato hatagan og gamay nga pagtagad niini nganuman. Kay ang atong pagkinabuhi dili lang kay pagpasabot nagapasabot kita ngadto kanila nga walay hinungdan, kundi ipasabot nato sila para usab sila makabaton sa saad sa Dios. Amen. Amen. Mao kanang trabaho sa maayong mga sulugon ni Kristo Jesus. Kay kung maayo kang sulugon o maayo kang alagad, kinahanglan buhaton nimo ang gipasabot kanimo o ang gipasabot sa maong pagtulunan. Aron diha malikay kita sa walay pua, walay mga hinungdan nga mga sugilanon. Amen. Amen. Kinahanglan maantigo kita mopasabot kay ang focus dili istorya kundi sa maayong pagtulunan ni Kristo. Kinahanglan mabansay kita sa Dios nun nga kinabuhi. Kay niana samtang ipasabot ni Apostol Pablo ngadto ni Timoteo nga ang eksersyo sa lawas maayo apan ang pagbansay sa espirituhanon mas importante kini kay mao'y padulngan sa dayon. Amen. Amen. Praise God. Sa ato pang kinabuhi nga nakapokus sa Dios, dili lang para karon kundi hangtod sa kahangturan. Amen. Amen. Mao na nga gitagaan kita nining mga pagpasabot aron mao kini ang paglaom sa buhi nga Dios. Ipasabot kita nga naghago kita tungod kay ang atong paglaom ana sa Dios nga buhi ang manluluwas. So kinahanglan ato gayud kining sabton pag-ayo kay aron diya sa atong pagkinabuhi dili kita masukwahi. Amen. So dalaygon ang Dios sa walay katapusan busa kun diya sa imong nahimutangan. Nakaingon ka sa imong kaugalingon, dugay nako nangalagad sa Ginoo apan ang akong kinabuhi dili sama sa akong nadungog karon no. Kinahanglan imo gayong tuhuan ang imong nabasa sa Biblia ug buhaton sama sa giingon niya diri sa bersikulo 12. Nga dili nimo itugot nga talamayon
ang imong pagkabatanon o pagkahamtong o pagkabata kung dili magpakita ka ug maayong panag-ingnan sa mga magtotoo. Amen. Praise O sa God. pulong sa imong mapulong sa imong panggawi sa imong gugma o pagtuo uban sa kaputli nganuman kay mao kini ang bantayanan nato, ang bantayanan sa atong kaugalingon ug ang pagtulunan nga atong gihatag sa uban. Ug niini magapadayon gayud kita sa pagbuhat aron niini maluwas ang atong kaugalingon ug kadtong nagpaminaw kanato. Amen. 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 Ang nagpaminaw kanimo busa kung kining orasa sa imong nahimutangan anaa ka sa imong una-huna nga wala pa ninimo mabuhat, kinahanglan buhaton mo kini sa kinasingkasing gayud o magpapuno ka sa gahom sa imong sa espiritu sa Dios sa mga mao kini ang gisulti ni Apostol Pablo nga may kapuslanan ang pagpaugnat sa kusog apan ang espirituhanong pagpaugnat mapuslanon alang sa tanang butang kay makatabang man kini kanatog kinabuhi karon og sa umaabot sa bersikulo 8 Amen. mo niyang pagpanudlo usa kanimo mga kaigsuona mga igsuon kanimo nga bag-o pa lamang namati ning atong tulumanon ang kamaturan sa Biblia sa tanan natong mga kaigsuonan sa tanan natong mga kaigalaan kaparintihan kanakan kaumagaran kaapuhan ginikanan nga tanan sa tanan nga nagpamati o nagsunod dining atong tulumanon ang kamatuoran sa Biblia. Kinahanglan natong pagpapuno kita sa gahom sa Espiritu sa Dios. Amen. Kay kining maong pagpapuno kanat napagpapuno nato mao kining espirituhanong pagpaugnat nga mo'y mapuslanon alang sa inunta sa tanan nga butang aron makahatag kini kanato sa kinabuhi karon ug sa umabot kay kung wala ang espiritu sa Dios wala kitay mahimo. Amen. Busa kung diha sa imong nimutangan diha ka nakulangan kinahanglan magpapandong pakaugdugang sa imong mga ansyano sama sa giingon niya diri sa ato ang bersikulo 14 nga ningon ang gamita ang espirituhanong gasa nga nadawat mo sa diyang nanulti ang mga propeta samtang nagpandong kanimo ang sa ilang kamot ang mga kadagkuan sa iglesia. Okay? Amen. Amen. Kinahanglan magpapuno ka pinaagi sa pagpapandong sa ilang mga kamot kanimo. Kaya ang pagpapandong sa kamot sa mga ansyano sa iglesia o sa kadagkuan o bin sa mga propeta, sa imong pastor, sa imong mga kaigsunan nga napuno sa gahom sa espiritu may dako kining inunta ikatabang kanimo sama kining gisulti niya diri sa bersikulo 8. So kinahanglan kanunay gyud kang magbasa sa Biblia, kanunay nimong basahon ang imong Biblia adlaw ug gabi nga tanan kay diyan niya na makakaton ka. Amen. Amen. Makakaton ka dili nimo makalimtan unsay giingon diya sa imong Biblia, no? Kinahanglan imo gayong tuyoon o pangayoon sa Ginoo. Amen. Kaya ang pagpapuno sa niining atong kay pagpaugnat sa ang espirituhanong pagpaugnat dili kini nimo makuha inaagi lang sa imuhang kaugalingon. Amen? Kinahanglan, magpaugnat ka gani sa, kung maong ang imong gusto nga mapuno ka sa espirituhanong pagpaugnat, kinahanglan na akay buhaton. Magpapuno gyud ka, pinaagi sa pagpalihan nimo sa imong mga elders, sa imong pastor, no? Kung asa ka, nanuman, number 1 sa dang imong pagpapuno, kinahanglan ikumpisal nimo ang imong masala. Nagpasabot ni sa atong kinabuhi nga doon na pa'y nagkontrolar nato. Mao na nga usay di kita makafeel nga puno nata sa gahom sa Espiritu Santo. Amen? Amen. Praise God. Mao na nga kinahanglan sinatio nimo kana aron dia sa imong pagka maayong alagad dili gyud ka mahadlok, no?
Wa na kay kahadlukan, naana nimo kanuna ang pagbantay. Ingon man ang imong pagpanudlo, imo nang mabantayan. Amen? Kinahanglan limpyo ang atong sudlanan, ang atong kasing-kasing aron mapuno sa espiritu. Kaya ang pagpabilin sa sala, makapasubo ka na sa balaang espiritu. Mo na nga dili kita mapuno sa gahom sa espiritu. Tungod kay naatay, gitaguan sa atong dughan. Busa, maghinulsul gay kita og madawat nato ang gasa sa balaang espiritu. Kaya ang pagsugid sa sala, mao ka ng pagpagawas sa hugaw aron makaginhawa sa kaputli sa Dios. Amen? Amen. Ang pagkapuno, magpasabot nga dili na sa atong kaugalingon nga kabubuton ang matuman kundili ang kabubuton sa Dios. Sama sa iyang gisulti sa Roma 12:1, itanyag ang inyong lawas, ihalad ang inyong lawas, inyong nabuhing sakripisyo. Sama sa usa ka tawo nga hubog, nga kontrolado sa bino, ang tao nga puno sa espiritu, kinahanglan kontrolado sa gahom sa espiritu sa Dios. Amen? Amen. Amen. O diyan niya na makapangayo ka, pinaagi sa pagtuo. Ang Diyos anda mo tubag sa mga pangandoy o sa nangandoy nga mapuno sa iyang presensya. Kay diya sa imong paghangyo sa Ginoo, siya dili mahigawad sa paghatag kanimo. Amen. Amen. Muhatag gayud siya. Sa tanan nga mangayo, dili gay siya mahigawad paghatag, no? Sama sa ang usa ka amahan nga gisulti ni Hesus diya sa Lucas 11:13. Matud pa niya, unsa pa ka ang inyong amahan nga sa langit nga muhatag gayud sa balang espiritu ni adtong mangayo kaniya. See? Amen. So kung mao ka na nining orasa, madawat nimo kini pinaagi sa pagtudili, pinaagi sa maayong buhat o emosyon lamang. Amen? Ang motuo kaniya, gikan sa sulod niya, mudagayday ang mga sapa sa buhing tubig. Sama sa iyang gisulat diya sa libro sa Juan, Kapitulo 7, versikulo 37-38. So basahag imong Biblia, o wala ka kaapas karon sa imong pagpamati, nining atong tulumanon, paminawa pagbalik, kay mahimo ninimong i-replay. Amen? Ug magpabilin ka sa pulong sa Dios, kay ang espiritu ug ang pulong dili mabulag. Ang usa ka tawo nga puno sa espiritu, mausab ang tawo nga puno sa kamatuoran sa Biblia. Amen. Ug papuy ang pulong ni Kristo diha kaninyo, kanimo nga giuhaw niya ang pagpapuno sa gahom sa Espiritu Santo. Kay dili ka mapuno kung dili nimo na pangayoon sa Ginoo. Amen? Kay ang pagpapuno, dili aron lamang pagpangambog, kundi mao kanay maghinlo kanato sa tanan nga naa kanato. Kay ang gahom sa Espiritu nga naghatag kanato kinabuhi, mao kanay maghinlo sa tanan nga naa kanato nga dili makapaymuot sa Dios. Amen? Amen. Mao kanang magbasa gid ta og mamalandong sa Biblia, kay mao kini ang paagi aron ang Espiritu Santo makagiya og makatudlo kanato sa adlaw-adlaw. Amen? So maglakaw gay kita diya sa Espiritu ug sa kamaturan sa inadlaw sa atong pagkinabuhi, kay mao kini ang gusto sa Ginoo nga atong ikinabuhi. Sama nga pagipanudlo ni Apostol Pablo, kinahanglan ato usab kining kutloon sama sa usa ka tao kung nagkinahanglan siya unya dili siya mangayo sa Ginoo, di siya makadawat. Amen? So kinahanglan magkinabuhi kita diya sa espiritu ug dili nato tumanon ang tinguha sa atong lawas. Nganuman, Amen. mao kanay gisugo sa Galacia Kapitulo 5 versikulo 16. So timaan sa pagkapuno sa espiritu mao ang pagpakita sa bungat sa espiritu. Niana makita nato ang bunga sa gugma, kalipay, kalinaw. Ug uban pa sumala sa Galacia Kapitulo 5 versikulo 22. So basa ang inyong mga Biblia. Basa ang Kapitulo 5 sa Galacia. Daghan mo makatunan diha, no? Usa kun diha nining orasa, buot ka nga magpapuno ka sa espirituhanong pagpaugnat, no? Kinahanglan imong panganduyon ang espiritu sa Dios. Amen. Nga mo'y mo puno kanimo aron ni anang imong mga
inunta pangandoy ihatag ka na sa Dios kay naglaom kita sa buhing Dios nga mao ang manluluwas sa tanang tao. Amen. Labi na kanato nga nagatuo. Usa dining orasa nagaingon ang Biblia sa Gipadayag kapitulo 3 bersikulo 20. Nagtindog ako sa pultahan og nanuktok ug kun may makadungog sa akong tingog moabli sa pultahan mosulod ako sa iyang balay o matud pa niya musauban kaniya ug mukaon siya uban kanako. Amen. Praise God. Ang iyang pagpanuktok sa imong pultahan nga mao ang imong kasing-kasing. Kay diya sa imong kasing-kasing siya mosulod. Aron diya mahinlo ang imong kasing-kasing ikinahanglan nato nga moduol kita sa presensya sa Dios. Mangayo kita ug manghinulsol kita sa atong mga sala. Amen. Musa nining orasa nag-ingon ang balaang espiritu kung nadungog nimo ang tingog sa Dios nining taknaa ayaw patig-ahang imong kasing-kasing. Sumala sa gingon sa Hebreo kapitulo 3 bersikulo 7 ug 8. Musa nining orasa ayaw paglangan. Kay nagaingon sa ikaduhang Korinto kapitulo 6 bersikulo 2 kinigingon sa Ginoo ha dili ako'y nagsulti ani. Kay pagsulti sa Ginoo moingon ko nya wala mo sulti mahimo kong bakakon. Apan ang Ginoo nagingon gidungog ko kamo sa takna nga akong gikaymutan o gitabangan ko kamo sa adlaw sa kaluwasan mao kini ang takna sa pagdawat sa kaluoy sa Dios. Amen. Karon mang adlaw sa kaluwasan. Amen. So sa unsa nga paagi kun moila ka nga si Jesus imong Ginoo ug sa kinasing-kasing muto ka nga siya maigibanaw sa Dios gikan sa mga patay na maluwas ka. Manay nasulat sa Roma kapitulo 10 bersikulo 9. Mo nang nining orasa mag-ampo kita. Diya sa imong pag-ampo himo akini nga imong kaugalingon nga pag-ampo inom sa kog tubig. Og diya sa imong pag-ampo ang Dios nga nakadungog sa imong mga pag-ampo siya ang mosulod sa imong kasing-kasing sa diyang imo siyang ablihan sa imong dughan. Amen. Amen. Kay mao kanay pultahan nga gituktok ni Jesus. Amen. Nga iyang gisulti diya sa Gipadayag kapitulo 3 o bersikulo 20. Okay? Amen. Yes. So magampo kita. Atong itaas ang atong mga kamot ngadto sa atong buhi nga Dios ingon nga surrender kita. Amen. Ato itugyan ang atong kaugalingon ngadto kaniya. Ingon nga alagad kita ni Kristo Jesus, ingon nga sulugoon kita ni Kristo Jesus, ministra kita ni Kristo Jesus. Pastora kita ni Kristo Jesus, no? Kining tanan natong pagabuhaton nining orasa mahimong sa imong nahimutangan. Imo kining buhaton ug diya sa imong kinabuhi dili gyud ka magpabilin nga daan. Tungod kay ang imong daan mahanaw ilisan ka na sa Dios og bago. Amen. Amen. Praise God. Ang bago nga mahimo kang maayo nga alagad sa Dios. Amen. Yes, Lord Jesus. Dalaygon ang Dios sa lay katapusan. Salamat sa Ginoo. Amahan namo nga naa ka sa langit. Ama namo wana ka sa langit. Sa ngalan sa imong bugtong anak kamong Ginoong Hesus. Ngalan sa imong bugtong anak namong Ginoong Hesus. Aniya midul ako kanimo Dios. Midula ko kanimo. Nga usa ka makasasala. Makasasala. Ginoong Hesus, Ginoong Hesus. pasaylo ako Pasaylo ako sa tanan kong mga sala tanan kong mga na sala. nahimo batok Na kanimo nahimo batok kanimo. sa pulong, sa pulong. sa buhat, sa ug buhat. sa Ug una-una. sa una-una. Ginoong Hesus, Ginoong Hesus. ugasi ako Ugasi ako. sa imong hamili nga dugo, Hamili nga dugo. nga imong giula Sa imong giula. ngadto sa krus sa Kalbaryo. Sa Kalbaryo. Sa tanang kong pagkadautan, Tanan kong pagkadautan. gikan sa akong pagkahimugso, Ikaw sa akong pagkahimugso. sa sabakan sa akong inahan, Sabakan sa akong inahan. ug hangtod dining panahon na. Ug hangtod dining Ug panahon. karon Ginoong Ug Hesus, karon Ginoong mila ko kanimo Mila ko nga kanimo. akong Ginoo. akong Ginoo. Ug nagtuo ako Nagtuo sa ako kinasing-kasing gayon. kasing gayon. Ikaw may gibanaw sa Ikaw Dios may gibanaw sa Dios. gikan sa mga patay. Gikan sa mga patay.
ug karon Ginoong Hesus, karon Ginoong Hesus, gablihan kong akong yablihan ko kasing-kasing ang akong kasing-kasing. ug sumulod ka kanako. Sumulod ka Ikaw na maghari diri ikaw kanako. na magari diri ka. Ikaw na Ikaw na ang magtultol kanako, maggiya kanako magiya ka na sa pag-alagad sa kanimo, pag-alagad kanimo. sa tibokong kasing-kasing, kasing-kasing, kalag, kalag, hunahuna, huna-huna, ug kusog. ug kusog. Ug giyahi ako Ug giyahin sa ko pagsimba sa kanimo, pagsimba kanimo, sa espiritu, sa espiritu, ug sa kamatuoran. ug sa kamatuoran. Salamat Ginoong Hesus Salamat, sa Ginoong kapasayloan sa akong mga sala. Akong mga sala. Ug isulat ang akong ngalan Isulat ang sa aking basahon sa ngalan, kinabuhi. sa basahon sa kinabuhi. Salamat sa imong mga pulong Salamat sa imong mga pulong. nga akong nadungog Akong nadungog ining orasa. ining oras. Ug puna ako Ginoong Hesus Kuna ako Ginoong sa gahom sa imong espiritu gahom sa imong espiritu. nga nining mga pulong Ining nga akong nadungog pulong nga akong nadungog nga makabaton ako nga makabaton ako. o mapuno ako Mapuno ako sa imong mga pulong sa imong mga nga magpapuno pulong, sa gahom sa imong sa espiritu. imong espiritu. Ug dalaygon ka o Dios Galaygon ikaw o Diyos. maghatag ka nako Maghatag ka na kaalam kaalam kahibalo kay balo panabot panabo nga akong masabtan nga ako masabtan. ang pagpaugnat Ang pagpauga sa kusog sa kusog gamay ra kini og bili gamay ra kini og dili. apan Apan ang makahatag kanato kinabuhi hatag ka nato kinabuhi, karon ug sa umaabot karon ug sa mao ang pagpaugnat sa espirituhanon sa espirituhan ug kini mao'y mapuslanon kini mo labaw sa tanan labaw sa tanan. o sa Ginoo Busa una Ginoo ako una sa ngalan ni Jesus ngalan ni kini akong gipangayo ug gipasalamatan salamatan. ug nga mahisama ako May sama ako sa gitudlo ni Apostol Pablo nga mao kini mao kini ang maghatag kanako maghatag ka na og gahom og gahom sa pagbuhat sa nga pagbuhat, matinud-anon gayud aron makita aron makita sa tanan sa tanan ang pag-uswag ang pag-uswa pinaagi sa imong paghatag kanako hatag ka nako sa dihog sa dihog nga mao'y makahatag kanako mao'y sa pagbantay sa akong kaugalingon uban sa akong pagpanudlo uban sa akong pagpanudlo sa nga buhaton ko kini kanunay Buhaton ko kini kanunay aron nining paagiha aron niining maluwas ko maluwas nga akong kaugalingon ug ang tanan nga namati kanako sa ngalan ni Jesus Ngalan ni kini Jesus, akong gipangayo ug gipasalamatan. Amen ug amen ug amen. Hallelujah. Dalaygon ng Dios sa walay katapusan, musaalang kaninyong tanan nga milaw midawat kang Hesus nga inyong Ginoo manluluwas. Uban kanamo diri nining atong tulumanon ang kamaturan sa Biblia. Ang Biblia nagaingon sa Juan kapitulo 1 bersikulo 12, alang ni atong tanan nga midawat tong mila kaniya. Ngiyatagan niyang katungod nga mamahimong anak sa Dios. Amen. Yes. O kanimo ka namang anak sa Dios, maingon ako kanimo, welcome to the family of God. Amen. Hallelujah. Dalaygon ang Dios sa walay katapusan. Ug niini diha sa nanghingapin niyang grasya giatagan usab kita niya og gahom o bahin sa walay puas niya nga panalangin. Sumala pa sa bersikulo 16. Ang tanang panalangin nadawat na nato ug kini atong i-claim sa atong matag adlaw nga kinabuhi. Kay Amen. kun di nato ni claim dili ni nato ni ma-enjoy. Amen. Amen. Busa niini ang ako mga pag-ampo alang kaninyong tanan. Hallelujah. Nga nagpamati nining atong tulumanon ang kamatuoran sa Biblia. Ang Dios nga tinubdan sa paglaom magpununta kanatong tanan sa tanang kalipay ug pakigdait. Pinaagi sa atong pagtukan niya aron magpadayon pagtubo ang atong paglaom. Pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo. Amen ug amen ug amen. Busa atong ihatag ang panahon sa atong partner aron sad siya ang motapos sa ngalan ni Jesucristo. Mga Amen. kaigsunan, natapos na sab ang atong panahon. Dinining atong tulumanon ang kamatuoran sa Biblia. Mga kaigsunan, daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw. Kung aduna kamoy mga pangutana o mga kadaugan, mahimong inyo kining ipadala o makasulat kamo sa atong email address beatrice_c91@yahoo.com
O sa messenger, pangitaan lang ang Beatrice Canapi. Mga kaigsunan, mga kaigalaan, mga minahal na mong katawhan sa Diyos, kini ang inyong ubos nga alagad, Roger Canapi, uban sa akong kapikas BT Canapi, malipayong manamilit na usab kaninyo, ang grasya ug ang kaminaw sa Diyos, sa ngalan ni Jesucristo, maanaa kami. Amen. Kung kaniya Hallelujah. may gahom sa pagpugong kaninyo, aron dili kamo mapukan ug makatugyan kaninyo, aputi ug malipayon, ngadto sa bugtong Dios nga atong maluluwas, pinaagi kang Jesucristo, nga atong Ginoo, ang kalangdon gahom ug awtoridad sukat pagkaniadto karon ug hangtod sa kahangtod. Amen ug amen ug amen. Busa ang tanang dungog, ang tanang gahom himaya kadaugan pagpasalamat ngadto ra gid sa atong buhi nga Dios sa ngalan ni Jesucristo nga atong Ginoo manuluwas. Amen ug amen ug amen. Daghang kay salamat sa inyong pagpamati, mo kalimot sa pagsunod kanato sa matag adlaw nga Lunes ug Huwebes. Ug ang mayon kami kaninyo, daghang kayong salamat, usbon ko. God bless us all. We love you all in the love of the Lord. Shalom. Shalom. Ano na ba kami gustong i-promote? Gusto ba kami